sa gisulti pa lang daan ni Pastor Luyaw, sa subat siyang pamilya, na-feel ninyo. Amen. Nagipili ta sa Ginoo. Kaya pala sa tuwang pag-inom dito niya sa the commemoration na gikuha ni Pastor, I know na ang kaayuhan nato. Amen. Pastor also, sa mga pastors and leaders, also kang Pastor Marlon sa family, ang excitement ba? Amen. Matakdan ka, kitang tanan. Pinapalakpak ang tubig ka Diyos. Karoon ng mga kaluwasan, I do believe kung karong adlaw, sa matag-adlaw, matagudlos ng kinabuhi, wala yung sayang sa inyong effort na natin. Hallelujah. Naay ang plano ng Ginoo karon. Siya ang mahimaya o kanina topic iyahagin gikan pa kang pastor kang pastor Jude makasakti nag-update ko kayo na kasi wala siya mga Facebook niya. Amen. Nindot kayo. Amen. So sa tanan-tanan ng ato ibalik tanan itong lapakan ng uri ng Diyos. Nindot kita mga dali. Sa imo ang kinabuhi karon, sometimes ang frequency saba kayo. Kabantay mo ng microphone, ngay nanalin mo, grabe nga saba kayo. Ug di ka kadungog kay nga naman tungod sa frequency na saba kayo sa imo ang kinabuhi. Walay lain kung dili si Ginoong si Kristo ang magpaubos ni anak kay nga naman naa siya akong plano. Ani nga simbahana, ani nga pamilya, ani nga eskwelahan. He will go to sa Nineveh para makabatol o kaluwasan ang mga tao na lost. Ikaw karon na individual kita na ako ang timuha na daghan ng malangit. Gipili ka sa Ginoo. Gipili ka sa Ginoo. God calls us. Daghang mga panahon na usahay frequency lagi. Kusog. Daghang mga panahon
Ginoo ang tanan. Our part today, this year 2023, na ay akong plano. Ang Ginoo that calls us para kita na magsangyaw, maglipay, manghilak niya sa presensya sa Ginoo. Ang atong mga pamilya na ang contagious na kuyanap, especially diri sa tibuok nasulog diri sa illegal city. And I do believe that this church, kita, we are the church. Kita ang gamiton sa Ginoo. Kung kapag ano palapakan na ito ang bigyan ko. Mangintin kita ka na. Sa karoon ng mga kaurasa, na nag-iskuta about sa calling sa Ginoo. If ma-feel na nimo karon na nisaka palang ka diri, padulong diri, that you are excited, excitement matupad sa Giselle niya, there is something na papili sa Ginoo is wala yun na siya masikya. Amen. Hallelujah. Ako nanipaspasan para mapaabot sa mata ko sa nga si plano sa Ginoo about sa calling na naaga na to sa itong kinabuhi. Mabata pa ka, ma-youth ka, young professionals, mahamtong ka, ang Ginoo ganang tao sa kasing-kasing. Amen. Sa four gospels sa Ginoo, sa Matthew, Mark, Luke, John, isro na diya sa kinabuhi ni Kristo. Amen. Ug mo'y gingon nga ang ministry ni Kristo, the ministry of reconciliation. Yan yung makita bantayan na to. Dili lang ang isgot sa Mark 6:7 nga sa panahon nga ang Ginoo nagkuhan sa meeting sa iyang mga disciples or inyo ng mga disciples, they are not prepared, they are not karang wala kayo sila ka Lord sa man akong itapik kung kami yung nasukod na yung mga question. But before ang pagpakitabo ng Ginoo gasiltaw kay man siya nga wala kay talon na bisan unsa ang mga kayamanan sa song na ito, nagabaki na ito dito. Wala kay talon. Unsa man, even sandal, even itawag dito, nga marasa ang ganun dito, sanina, nga dublihon mo, wala kay talon. Empty, nga imong kaugalingon, hindi sa kasandal. Nag-send out sa Ginoo, 2 by 2, kung inyo nang mabasa. Nana siya sa Mark 6:7, nana siya sa Acts 10, nana siya sa Matthew 10, diyan mo, makita na to. O babantayan na to sa kinabuhi, ningon si Jesus na gisend niya ang iyang mga disciples 2 by 2. Upon research nga itong research pa tayo nga naman, usa sa tubag niya na, sa panahon sa Deuteronomy, diyan ang buko, even sa Old Testament sa ilang panahon, ang duha ka mag-witness, kung ikaw isa ka makasasala, nakakasaporti, enough ang duha ka tao na mo'y mo witness o maingo na nga pwede ka kumpintahan sa unsa mo sala. But by the time na si Jesus nagtawag sa ilang tubay ito, is dili ka kumpintahan kung sa unsa mo ang sala, but you are forgiven and ipadayon sa Ginoo ang sa man ministry sa kaluwasan sa tibuok nasod palakpakan nato ang Diyos. Karon na feel ninyo kinsa na diha nga nisulod sa imong kasing-kasing karon nga there is something nga murag rema agi murag rema gid siya nga murag tumuto ng imong kasing-kasing karon ang pagbalik sa Ginoo gusto na kayo siya mabalik nga para makabato na tag kanang wala kay problema pero sa man daghan jud kaayo ang malagla. Anytime, kung karon wala kasulti ang Biblia, anytime. Pero kung butunaw-naon, gusto na kayo siya. Pero sa man, gamay raang mo, harvest to, gamay raang kaluwas. Gamay raang mga muad to, upanat. Unang ikaw karon, kita karon, the calling na ipabot sa inyo sa Ginoo is yourself 2 by 2. Sometimes ikaw nag-iusar, pero ayaw tayo na naman, naiiwan. Amen. Duha mo. Amen. Nalagaan mo. Kung ikaw karon o ikaw, dalaga, nag-iusara ka, ayaw ka rin ang ikaduha. You
and Jesus are majority. Yes. Karong mga panahon na kay ganun itong urgency na dapat nato nga masabtan. Mag-meeting ni Pastor Leon, urgency. There is something urgency. Nga naman ang Ginoo mo'y plano na para kita manghihok ka o kung sa'yo atong lukod para sa kamayaan sa atong buhay na Diyos. Atong kapakan, atong buhay na Diyos sa karoon na kabitago. Yes, amen, Lord. Hallelujah. Ang Ginoo gapili dili dito dili diha kundi sa tua sa kuha sa imuha, especially ani nga church palambagan nato atong buhay na Dios. There are mga makita nato no nga mga higala nato na nakakaroon sa challenges. They need prayers. Even pa sa church, they need prayers. Pastor, ani muna usahay kita matouch ta ba nga ngayon ang liman ang mga pinitao nga usay makuanta ba maka-feel that sympathy or empathy kay naman ang Ginoo ang tutulong katuktok hiling sila ang dipili kita ang dipili ay din nga sila kanang mga dilikod kaya ditong ang Ginoo mong gunamo dipili ang Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Kung kita kung every church, especially this illegal city, gigamit na sa Ginoo. Amen. Amen. Even bisa nasa. Pero right now, klaro kayo. Kung sa Bisaya ka, tataw kayo. Amen. Na matapos sa dire, pili sa Ginoo. Calling na gitudya sa Ginoo. Pag kumusta ganiya ang tanaw tayo Bisante, dito na kung makita ang mga kasing-kasing sa mata usama. Nga naman, Lord, nga na may kalinaw naman yung sakaw ni Dino Dahil, nga naman, Lord, meron kami yung kayo pagkatiod, yung mga pastor, Oh, amen. Hallelujah. kuhan, makakadasin ka kayo na naman. The sense of urgency is sometimes kaya niyo makita na even the disciples of Christ, they are not yet ready. Pero unsa man, gingon ang Ginoo, basahan na Ginoo sa Mark 7 sa Matthew. Nagitawag sa Ginoo ang 12 disciples o gitagaan o authority na magkasta o demon, kitagaan sa Ginoo o kahog nga para ang tanan mga ulian sa ngalan ni Jesucristo o kana siya ikaw karon sa may gatag sa Ginoo kitagaan ta kahog ang authority para nga pagmamuhata diya sa kahibayan sa tungkol na Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dito kayo mo mag-water baptism, di ba? Ilamar na yung mga butang provided na sa Ginoo. Amen. All you have to do is kung unsa na ang calling na na kanino. Yes. O hinay na ang frequency na saba kayo sa kinabuhi, hinay na sa Ginoo. Amen. Na madunggan nimo ang kaminaw, even the silence ang Ginoo ana sa kaliwanag. Amen. Hallelujah. Sa panahon sa Old Testament, between Old Testament o sa New Testament, na gitawag diya the year ng silence. Dito Constantinople, makita niyo mo dito, di ba, na mga kuan nga time. Pero what I mean is even the silence ang Ginoo ana sa imong kinabuhi, katawa, katutok, kanang dito kasing-kasing nimo nga paggawas nimo diya, takkan kayo magiras mga bata itaw. Lumay kayo. Yes. Mga pagkaon kagamay, hindi gutungan pa sila. Pero sa may gibuhat nato kalawasan, gikan sa bata. Nausay na dito ko sa kanya, kabaw, gahatag dito kabaw. Kuwasa kabalo, na naisubra sa video. Oh. Nakakaon siya. Pero sa mga punto nito, Ninoy, nung kutungon pa ka. Pero kaya, ang ako ihatag sa inyo is kaluwasan na gagitan kay Jesucristo. Kung di ka pauwawin pa, hindi nakabutungon pa ka naman ang Ginoo. Kapili ka na sa pagkakit. Ang Ginoo, nagsalig siya. Ipili na sa leader, munang nagtipok-tipok ka. Hindot ka kayo ang mga pagitabo. Hindot kayo mga topic. Ikan sa MC, sa prayer tanang. Because the calling of the Lord, the blessing of the Lord, Proverbs, is no added sorrow. Hindi na makahatag kung babag. Amen. Hallelujah. Sometimes sa kinabuhi ni Little James, na anak niya,
Philios, sa anak siya ni Apostol James, sa iya nga kinabuhi is naa siya kibakit. Huwag nyo nang ma-research pa kayo. Pero gingon dito, sa tema niya sa Ginoo na si Jesus, nga kung makita ko sa ni mo sa imong sa imong kinabuhi, sa imong witness ka ba? Nakay mga kauyangon, nga namuhat ka, nagpagamit ka sa Ginoo, ikuan ka siyang ulit, even though nakay witness, nakay mga balatian, butang na ito, balatian, sa panahon nga namuhat ka, ang Ginoo magabuhat sa iyo greater things o sa iyo o sa panahon nga ikaw ulit ka ubalik ka sa iyong normal na balay ang Ginoo mong sa iyo pastor o ikaw tampalan o kaaluhon tika gitawag tika ang Ginoo may gugmaon muna maingon siya gitagaan ka gahom gitagaan ka otoridad ato ng gamiton sa panahon nga wala ta muna this is the very best thing to do na makaingon ta na Lord na pamagpigibati karon mao na ang panahon na mapakita nimo na ang Ginoo gamahanan na ikaw makatambal ka pero ayaw kalimti sa imong uli ang Ginoo wala na nalimot mayon na siya sa ikaw nagatulog ikaw siya magsagupang ka sa mga baratian sa atong mga baratian pero ang Ginoo magaingon siya I am a great healer kasi ngayon Jesus Christ in Jesus name palapakan at tuloy kay Diyos hallelujah hallelujah salamat o Diyos salamat o Diyos hallelujah hallelujah ang pagtawag sa Ginoo kung mutawag na siya palang mato pa ka sa lugar na Tarsus pero mingon ng Ginoo ato ang yudan ng bibig usahay na anak kayo klaro na kayo pero dududuha pa siya pagkalaya dito na Lord sa maning lagot tayo lagot sa Diyon na pero huwag sa man ang gibati sa Ginoo even si Jonah hindi siya wali sa aligyan kaugalingon even kita usahay may time yun na makanta ba mulong protector mustat mulong usahay ang atuang kadasikinan gikinanglan na kita padasik sa Ginoo everyday every moment dili lang kay Sunday dili lang kayo Sunday Friday kundi everyday Amen. nga mga tinaka nanay yung Ginoo ipadayag na Ginoo na dalon kung makaingon ka ang presensya sa Ginoo nga gihatag sa imo na ikaw gitawag ka even lang ang mulabay ka even lang utak ka sa shoulder ka na naay kaayuhan naay katagaya naay promise ang Ginoo sa imuha nga kinabuhi sa patagusa nga makaingon ka Lord kanang usay makaingon ka Lord kulang pa ang oras magami paki-worship tingnan mo man pag naa ang Ginoo sa imong kinabuhi sa garda presensya sa minaasa mo hindi mo makontain ang kalami Amen. kalami sa pagkapistuhan pero naamata ni kalibutan na i-challenge na gravity. When we say gravity, always say negative na mabila sa tuwa. Ito na sa'yo matingaka. Kay panahon na ikaw mamunga, sama sa usa ka mga grabing munga rin ang tao ganahan ng patuunang. Parang kita. Unang ayaw na nga ikaw naggamit ka di pa kasi mong kuling hindi mo ko galingon kaya ka Lord wala ka ka Lord wala ka karoon kaya ka mo ni Lord ang kinabuhi ng verse man gibato ka nagagagay ka gusto nila pantay kayo nga sakit na kayo mo ikaw tagiya wala usahay rahya naman ang hit pero wala na pero sa may nakahindutan na ikaw is makahakot ka Amen. ano man, dagkan mo kayo bunga Amen. tingnan man ang Ginoo magpabunga sa tuwang simbahan sa tuwang inabuhi sa eskwelahan sa tuwang pamilya na generation to generation blessings na contagious na padayon na o until ang imuhang kinabuhi makaingon ang Ginoo sa inyo kini siya you are good and faithful servant Amen. Unay makaingon ta na Lord salamat grabe ang nindot tayo ito ganyan lingon dito namintas Pasko pa ka dapat maglipay ka Amen. marimahin ka ba bitaw no
halos ulo ka kilong kasi ba naman. Siguro ang sudan, no, balag, ginamos na, pero Lami. tilawi na, di ba? Lami. Mga high blood na. Mga high blood na. Oh, high blood na din. Kaya ano na yung sudan? Sobrahan. High blood sa sudan. High blood na yung sudan. High blood na sa sobrang sa ginamos. Umay lang, no? My Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ang Ginoo nagtawag sa ilaha dito sa tipok sila, itagaan sila instruction sa Ginoo susama sa Torah na kinabuhi. Usahay, hindi na ito wala nag-expect ba kung may nga ni man Lord ang mga pagkitaro. Ano man, ngayon nga ni naman naayag plano. Amen. Naayag plano ang Ginoo para sa iyang pagbalik. Yes. Yan ang pagkita. Ang Ginoo, He is excited. But siya excited na ato yung ipili specifically kung di ikaw mismo. We will make a change. Ato pa ni Pastor Leo, we will make a change kung sa man, kapakuhan. Kaya nga naman, ang Ginoo kapili sa imuha, sa imong anak, sinong minasa kinabuhi. Wala sila yung gipili kung dili ikaw. Kaya nga naman, ang imong kasing-kasing abli. You are free. Ganang gusto ka ba na nakas kauhaw? Muna ang mga pagpangandam sa Ginoo na kung ikaw naginay-hinay po ka kung pangandam sa imong kaugalingon. Yes, Lord. Nakaingon ka, greater things will come. The best are yet to come. Palapakan na po ang buhi na Diyos. Nagkano mga challenges throughout sa itong 2022 ng mga katuigan. May mga dako na problema, may mga problema nga grabe kayo nga pagkayog para sa ibuhog yung pamilya. Pero sa 2023 nakita mo, nakasurpass na sa grasya sa Ginoo, sa kalipay, sa paghigugma sa Ginoo. Ang iyang grasya, anaa, o karon nga nakita ka sa Ginoo, 2023, nagkalingkod ka, nagampo ka, nagtindog ka, nagkabayaw ka. Amen. Ang Ginoo nakikita. Amen. Ganito ha, dako kung pagsalig ang nimo. Dako kung pagsalig nimo. Dako kung pagsalig nimo. Nga naman, nga sa iyang pagbalik ang Ginoo. Daghan yun ang manangit makakablag sa kalungwasan. Hindi sa mga katribuhan. Si pastor dito. Dili galing. Kung kabalong mo sa mission, nagkan sa Jensan, almost 2 months dito nga grabe na mong study dito. Then nakalapon sa pagkyaw dito, nag-aaral ng Bible. Dito yung makita, once missionary ka. Sa ilahan lang daan dito na church. Special. Amen. Kung sa Ginoo, nakita ni mo karon na itimbang ni mo problema o ginawa karon na ikaw nakita sa Ginoo ganang padayon ka. You're a missionary. You're a simple man na naipako sa Ginoo. Ang Ginoo na ipakong ianda sa Ginoo. Tingnan nila ang tayo, nabalik naman ang pagkakayo. Sa dos ka wala nang kabati. Istorya lang ni siya. Istorya lang ni siya, mahulog ni siya, istorya lang. Ngayon sa katao, matay siya. Sa pagkamatay niya, kasagaran, utakbo si Pedro. May dalang manok. Mga naman ang kasagaran sa istorya pa. Dito, sa pasad, kung dito ang pasad, sa main gate nga hayag kayo, si kay na glory, sa katong ingana dito, diyan mo makita na naibuong siya. Naibuong siya. Nagkakapamutan na siya. Siya kung sa mana, na may dagko kayo ng mga regalo, may dagko pinakadako, nadako pa kayo, na ikat may regalo, may dako, kung may dagko nakapamutan na siya, sa may, ano na ang manikinig, hindi kayo maribon, dagko ng regalo, kung sa ingon, dito nakapamutan na siya. Kining mga butana, para utang ni sa mga katawhan, pero ang mga katawhan dili kabalo mangayo sa Ginoo kay Ginoo portahan ang katong amahan, provided na sa Jubayera, He will provide. Ang Ginoo mananambal na siya, muna ningon sa kining mga butana ng mga regalo para utang ni sa mga katawhan,
Pero wala sila usay kabalo, kaila pa tayo sa Ginoo, wala sila kabalo mga yung specifically. O kita karon i-remind ta that your Father, my Father, our Father, sa unsa sa Alpha and Omega, kung unsa sa una, mao siya karon nga muhatag sa imuha nga para ikaw makaingon ka Lord, tinuod di ka nga Ginoo, ug wala ni rason nga ikaw mapas. Kung dili makaingon ka, padayon ta whatever comes our way. Amen. Hindi lang ko magtapos. Sila tingala. Ang ilang expect nga Messiah is mula gito, ang king of tahan, daghan ni Hana. Ba't tinga sila? Nga Lord, mula sa niya Abraham, papapili sila sa calling. Nagkanda na tinga sila. Nakapangutaan na sila. O frankly speaking, si Jesus girimahin ka na. Kung muadto ka dito sa mga katawan, kung naamang galing mo ayaw sa imo, balik sa imo ang panalangin. Ang kaayo. Kung naamay mga balay na sirado, sa ingon, di ba? Itaktak, dust off. Naay mga crucial kay nga part na kita girimahin ka sa Ginoo kay ngano kabalo. Ug sila wala pa kay nila na nasabot ng pagayo the word martyrdom. Martyr mo si Jesus. Na one day maabot sa mga Ginoo. Sama nga mo buhat mo kanay mga hold nung tayo sa inyo being a Christian. Unang we should have to be prepared. Kanang mga butangan na sila natin nga siya, Lord, is it not mo? Wala, di ka man ikon. Pero wala sila kabalo ang Ginoo. In preparation sa cross na may tao, and naay butinay, na mubutray sa iya ha, naay mga anak na pagkita ko, kabalo ng Ginoo. Ang calling sa Ginoo is kita witness ta. Sa calling sa Ginoo, pagsitaw sila, witness sila yun sa ang Ginoo, pagkaog-daog, paglangsang, pagpatay. But that kind of trabaho sa Ginoo ni Jesus Christ is the salvation na kugma para kita malangit, na kita magtulog ng bulawan, kaya nga naman, we are worthy na kita langit nun kita. But because of our calling this morning, sa tanan ng mga pastors, tanan ng mga leaders, tanan ng mga nanay, tatay, mga bata, karoon nga kabuntagon, Jesus, Holy Spirit, Abba, Father, nag-prepare sa tuwa para sa dako na pagtabo this 2023. There are news na napoy COVID, na napoy mas grabe na kayo, usay mo aksyon kong kabalaka. Manang sometimes, batay there is a sense of urgency. Pero ayaw mong kadlok niya na, maglipay ta. Magkilig mo ta pasagdan sa Ginoo. Pero nasulti na mga sa Revelation na may mga tabo. But I mean, dili lang kay COVID, hindi pa na karoon ang panahon. Hindi ko mahal tabo yun na, pero kita witness tayo nga naman, i-prepare, ipili ka sa Ginoo. Ang atuang, maglipay ka sa iyong pamilya, ilipay na. Makita kasi mga abot, ilipay na. Makita kasi mong family, mga usahay pa. Kapatid mo ng bata, una-una dito sa bata, una may anak mo bata. Una-una, kita niya yung imong papa o mama, dato. E usay makita na nasa laga ng mga mo, dipulito na, mutsabo na. Kahuna-una na siya na ikaw dato. Ikana, Jesus loves the little children. Yes. Ang Ginoo. Grabe ba? Kanang itong tanan bitaw, grabe kita ang Ginoo. Mag-iarap ito. Maagyo'y infallible. Kung si Juan, wala di sipyat ang Biblia. Kung ikaw ang nabasa. O sa panahon nga kitawag ka sa Ginoo, kitawag ka, ikaw mismo, hindi na siguro ka magpastor, pero kitawag ka na to help the church, to help na tanan mo sa mga buluwaton, kung unsa imong matabang na body ka ni Christ, apil ka sa tawag o pag-fitness ng Ginoo, magkaingon siya. Ako na mga hinigug anak na nagpadayon na mati ni buhat being obedience ng Ginoo, magkaingon siya. Kagsundod kandiya sa panahon na kanang word ng martir na naabot sa punto sa mga disciples sila nasabtan.
na sila nagkatibulaan. Pero pipila ka mga higayon. Nahimo silang martir. Hindi mo nang studiyan, sa YouTube, lang ka. Yun sana silang Peter Patuman, Gipali-pali. Nga naman to. They are crazy. Kana bitaw ang nanas na kinabuhi, enough na si Jesus. Enough na si Jesus ilang kinabuhi. Para kung sa gibuhat sila. Pero sa tuwa, hindi kita pasagdan sa Ginoo. Amen. Buhatay mo part, buhata atong part, makakita ka kung sa resulta. This year, 2023, palakpakan nato ang uli na Diyos. Amen. Amen. And to end up this morning, akong giawag ang mga pastor. Kaya nga naman, mag-anoint ako ay in preparation to this 2023 na kita ipili kita sa Ginoo. Amen. Pastor, leaders, Arita, Praise God. Hallelujah. mag-anoint ako ay sa matag. Anaadri, kaya nga naman. Pili ng bulat ang Ginoo. Naging sa pag next Sunday, kita na ang pipili sa Ginoo. Karon, magpayo sa tumbay na Diyos. Siguro ang mga Diyos, pili ang mga leaders na karon, isurrender ka na. Manindog kita. Kung saan ay mga gibiping isurrender. Kaya Ginoo, ana ang Ginoo. Kung dito ta sa it's Mark 6:13, diya ingon na sa ilang pagpamuhat na gitagalan sila otoridad, gitagalan sila gahom ng ayo, mukas demons, mukuhan pa diya nagahom. Kung dito naka-mention basahan na sa Mark 6:13, ingon dito, the anointing of oil. Kiniha, naidakong kimo atong itawag na sa tuwang pagkaon, pag-inom sa lawas ng dugo ni Kristo. Dako na itong kimuan. But this moment, kaning oil na itong ipabot is in preparation na kita itawag ka sa Ginoo. Ikaw karon nga Amen. So, wanto ta mag-aambok sa kita and mga pastors ato dayon atuon ang mga nangigala nato. But this anointing of oil is the oil naggikan sa Ginoo ang himaya na kita in preparation sa tawagan. Amahan, salamat tayo sa mga kapastoran, Pastor Loyal, sa iyang kinabuhi, sa tanan ng mga leaders, sa tanan ng mga katawan, sa mga asawa, mga pastora, sa tanan ng Diyos, dili ng mga pastors and leaders, sa tanan ng Diyos. Salamat din tayo, Lord, na nagkailhanay kami. Kaya ikaw di ay naid ang plano in preparation, Lord, sa